Nakasakitan mo ang impierno. Higala igsoon sa tingod ka ng Biblia, klaro kayang tingod sa Bible, sa Revelation chapter 20 verse 14, ang ikaduha nga kamatayon higala igsoon, mauni ang iyambok sa linaw nga kalayo. Ang linaw nga kalayo higala igsoon, is eternity higala igsoon. Walay katapusan, nakasakit na itong mayakuman kung ikaw wala kay manluluwas. Kay ikaw makakaangkol sa ginatawag na silot, mao diya ang ginatawag na tinuod na kasakit, mawalay katapusan hantod sa imong mga kamatayon dito sa impierno. Wala higala igsoon, grasya kayo sa Ginoo, grasya sa Dios ang kaluwasan. Nangingon ang Bible kay gihatag yun samahan ng iyang bugtong anak, na mao ni ang bugtong anak kamo si Ginoong Kristo, na siya napatay na sa krus sa Kalbaryo, human giprungprungan sa maikot na tulog, human higala igsoon, ilansang siya diya sa krus Kalbaryo, napatay o nabanaw sa katulog adlaw, aron si bisan kinsa hamuto kaniya dili na malaglag ang pagmakanawas sa kinabuhi dayon. Ang kinabuhi dayon higala igsoon, dili siya sayon, dili sa sayon, imong gawaton kung ikaw kulang ka sa pagtuo. Wala miwan ang Bible higala igsoon, ang atong kaluwasan pinahagi na yun sa pagtuo diyan ni Ginoong Kristo, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Tungod higala igsoon sa dugo ni Kristo Jesus, amoy nagula diyan sa krus sa Kalbaryo, masimulayas higala igsoon, amoy naghugas imong mga kasalanan, ang imong sala sa una, o ang sala nimo karon, o ang sala nimo nga umaabot, higala igsoon ang dugo ni Kristo mo'y halad, amoy naghugas imong kasalanan higala igsoon. Ikaw higala igsoon sa tubangan sa katawhan, kung matarong ka, pero sa tubangan sa Dios, ikaw isa ka na kong magkasasala, kay kita ang nagmana sa sala, iyagan o iiba, o mo na higala igsoon, tungod sa sala, magkakot kita sa kamatayon. Ang kamatayon higala igsoon sa ginatawag ng physically, ang ginatawag ng kamatayon sa pagkatawhanon higala igsoon, maunay temporary nga kamatayon higala igsoon. Nauna nimong kamatayon sa imong lawas, ang imong lawas bumalik diya sa ginatawag na amok, ilubong ang imong lawas diya sa menteryo. Ginatawag ka na ikaw sa kapatay na lawas, tungod ka ang imong espiritu, wala na sa imong lawas, o ang imong kalag, matubang sa ginatawag na hukmanan. Ang inyong hukmanan higala igsoon, duha ka klase ang paghukom, dahil ginatawag hukom sa kaluwasan o hukom sa silot higala igsoon.